Hello, good morning, good afternoon, good evening. Maayong hapon ug maayong gabi ug maayong buntag kaninyong mga iring banbanon. Welcome back to my YouTube channel. Hello, good morning, good afternoon, good evening. Maayong hapon ug maayong gabi ug maayong buntag kaninyong mga iring banbanon. Welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, mga unta o sa akong breakfast today. Na ako'y kuan, organic chai seed. Muna siya akong kuan karon, akong breakfast and lunch, mga iringbanbanan. So ako siya gi-overnight, no? Muna siya gi-overnight din ako siya. Ibutangan ako siya o banana. So atong sukayan ko, no, atong tilawan. Lami siya mga iringbanbanon. Alam mo, kung saging kay kuan man siya kanang hinog kaayo. Na tamis. Makapagwapa ni siya mga iringbanbanon. Tinuuray lang, no? Muna mga iringbanbanon, di ko ito padas tama. Mga iringbanbanon kaya matamaan ka na. Tumbak ka. Yung mga unang yutaan na di kita pagutom mga iringbanbanon kaya nasod na kaayo. Lami siya mga iring. Ato ni ibutang ang usa kay nahurot na nako. Ato yung slice on. So muna siya mga iring. Ang chai seed kay makapagwapa ra ba ni siya, makapabata. Makapabata ug uban pa daghan kay siya kuan kanang benefits mga iringbanbanon. Makapa-virgin. So, ito siya slice on mga iring. Okay, para... Ay! Hindi siya matagak. Sayang. Ayan siya. Alam mo siya on niya, kaya mabugnawan. So ato ni i-frozen onion balik kaya din ako mahurot sa kain ani mga iring.
Dahil nakaayo ako nahimo. Sayang man. Makapa-virgin niya siya mairing. O makapabata. Ay. Nagluto ng kong mais. Para unya mairing banbanon, no? Hindi siya. Busog na ko. Ano siya mairing banbanon, no? Later mo kaong ko og mais nga rice. And na ako'y kuhan dito ka na atas baboy ako siyang steak. Ito siya nakukon. Lami man to siya on niya. Kanina ko kay nag-diet beta. Isa tamo ka on pag-ayon no mga iring banbanon. So katong mga isa to mapagwapa mga iring banbanon. Lami siya. Organic chai seed, no? Black siya, black. Organic chai seed na superfood yun siya mga iring banbanon. No, grass siya, sorry. Makapabusogid siya mga iring banbanon na lami siya mga iring, no? Nga, mapakapagwapa, makapag-virgin, ana. Ano siya mga iring banbanon. Ano siya? Dapat shofa ka mga iring banban, no? So, nabusog na ko mga iring banban. Daghang kayong salamat, no? Sa atong mga organic friends, atong mga legit friends, atong mga followers and subscribers nato sa atong YouTube channel. So, daghang kaayong salamat mga iring banban. Thank you so much for watching sa akong YouTube channel. Sa mga oras, sa mga takna, sa mga lugar mga iring banbanon. Punos ka sakit o punos ka lipay. Ichika mo, ilaglag natin. Shalala, bye-bye. God bless to everyone. Be safe. Bye!